gihapon. Kakawan. Ang ako ba? Dagko na ba o? Dagan man. Dagan mo dito. Andito mo dagan o. Ayan, nagaan ka. Gayan to na babaw, upuan. Ano ba? Alam ko na upuan, wala. Guys. Punan, gayan gapon. Dagan nga ako dagko. Wapo na. Hindi ka maglisod. Balot ka natin, balot. Balot ko ganyan, ron six man ha. Hindi sa ka-explain yun, balot yun. No. Tama kayo, pusugdan. Gagmay-gagmay pa, kaya daghan mo kaya abot ni Fernandez. Balot. Fernandez sa bauna. Sige yan, bitaw ni. Fernandez sa bauna. Wapo ka ka to. Lang ka. Sa kabalot. Ha? Siyempre, kay Sane. Dako po ba? Sorbe. Ang gapo na. Kita kay asok kay tusnahan. Wala spreader. Lagko naman oh, pwede na baluton. Kakawan. Anong gapon eh. Nagko.
Meron mo.